pinatik, hangtod karun ang padayon. Kamaturan di sa buwag, sukat pagsugod sa iglesia ta. Napandaghan ang wapamataila, sa gugma o grasya niya. Siya mo anhi
Mayong gabi o hapid midweek sa tanan. Niini nga kagabion atong pasalamatan ang nagbinsahe sa alawiton nga gipahinungod ngadto sa Dios o niining gabion na sa makausa dili gyud nato kalimtan ang ato ang great provider o ang ato ang buhi o kagagahom nga Dios mao si Jesus Christ nga nagahatag kanato dugang nga maayong panlawas atong kinabuhi kapiskay o paglaom diha sa pagtuo. Niinisob nga kagabion kung itimbaya ang ato nga mga pangulo diri sa Northern Davao Mission headed by Pastor Seth Swan, maingon masab sa ato ang Executive Secretary Pastor Jasper Love Panuncio, maingon man sa ato ang pinalangga nga NDM Treasurer Sir Lloyd Chinido ug uban sa ato nga mga staff kaubanan diri sa Northern Davao Mission, mga directors sa nagkadaiya ka department, maingon masab sa ato ang mga field pastors. Mayong gabi kaninyo diha tanan mga kaubanan sa buhat bisan pa sa ato nga mga kahigalaan. Mayong gabi maingon masab sa akong family gani sila uban ako karon, si Mrs. Verba niya karon sa studio uban ni Lebron King James amo ang kamanghurang anak. So sa ato nga mga APML Area Publishing Ministry Leader, mayong gabi diha kaninyo. Maingon mo sab sa mga literature evangelist nga sa kada adlaw, sa kanunay, gaduso sa Buluhaton pinaagis pinatik. Thank you kayo sa inyong serbisyo diha sa Buluhaton sa Dios. Sa ato nga mga suking tig subaybay sa ato ang Facebook page, maingon mo sa ato ang YouTube channel o sa atong pinalangga nga Communication Director Pastor M. Vladimir Ondalok. Maingon ba usab sa ato ang radio station manager Pastor Diego Balanza sa Tagum Central or Tagum Radio, Hope Radio. Maingon ba usab sa Kapaglaom ato ang pinalangga nga pastor Pastor Ernie Cuba. Sa tanan ako magaingon mayong gabi kanatong tanan. Ini nga ikatulo nato ka episode sa ato ang pagpamalandong diha sa pulong sa espiritu sa propesiya. Hilabi na sa ato ang tema sa PCSP series. Ato na usab masubaybayan, higala, mga kaigsunan, ang nindot ng mga programa sa Dios. Ang ato ang subtopic karon na guluhan, Reach the World Through Publishing Ministry. Sa dili pa ta moadto sa unahan, ako mong hangyoon alang sa pagampo. Ginoong Dios, niining ikatulo na mo kagabi sa series sa PCSP. Itugot o Dios, gaay mo hang balaang manulunda, balaang presensya, magpakiguban ka na mo. Hinautunta, kamasabtan pa na mo sa tinudanay ang imuhang plano sa among kinabuhi hilabi na sa pag-apil sa Buluhaton diha sa Pinatik. Sa tibuok Northern Davao Mission, ikaw magapanalangin sa tanang mga kaigsoonan karon nga nagasubaybay. Kinita na mitugyan sa ngalan ni Jesus. Amen. Reach the World Through Publishing Ministry. Higala ison, ako isulti kaninyo that each year, there were 56 million people died in the world. O niya, sa matag adlaw, sumala sa survey, adunay 153,400 ka mga tao ang mamatay sulod lang sa usa ka adlaw. Sa kada oras, sumala sa survey, adunay 6,391 ka mga tao ang mga matay. Gani, sa kada minuto, sa 60 segundos o sa gatos ka mga katawhan sa kalibutan ang mga matay. That's almost every time the clock ticks to our dead. Sa tupag ka napitik sa orasan, duha ni ana higala igsuon mga matay. Karon ang dakong pangutana, nagaingon,
Today, 9 of every 10 people in the world are lost. So, kung atong balatsihon, sumadahon, nga ang tao sa tibuok kalibutan, duha ni ana, siyam ni ana, mang nangamatay diha sa kamatayon, apan nawala sa pagtuo. Our church members throughout the world, we are 25 million plus sa tibuok kalibutan, no? That's total population sa tibuok kalibutan ang tao nga dili kita tanan niabot og 7 billion apan ang SDA members we are 12 million only around the globe. So kung atong sumadahon na siya 25 million ka mga Seventh-day Adventist members sa tibuok kalibutan divide 7 billion kita igsuon mao ni ang atong ratio sa mga katawhan sa kalibutan. We are only 0.4% nga Adventista sa tibuok kalibutan. Dako-dako pagyod ang atong challenge. Hagit sa matag usa mahitungod ni ining buluhaton nga gisagon sa Dios nganhi kanato. Well, in fact, according to the survey, that less than 1% ang mga Adventista nga naa niini kalibutan na. Then ang pangutana, what should we do to the 99%? No? Gala igsoon, of these 9, 6 of them never heard a clear presentation of the gospel. Niadtong siyam ka mga tao nga nangamatay sa matag adlaw, ang unom ni adto, wa pagyod kayo kaklaro katugkad sa kamatuoran nga gihatag sa Dios nganhi kanato. Ingon diri, the remaining 3, they never heard of Jesus because no one dares to tell about Christ. Pagkasubo pamalandungon higala igsuon nga niini dayon kalibutan na sa napulo ka mga tao tulo ni ini wa gyud pa nahibalo mahitungod ni Ginoong Hesukristo. Ang unom nakahibalo pero kulang sa pagtuon o kulang pagyod sa kamatuoran. Less than 1% ra higala igsuon ang maong nakasabot sa tinud-anay nga kamatuoran nga gihatag ni Ginoong Hesukristo diri sa kalibutan. Now the question is, Moni, they are lost in sin. They are lost in deception. They are lost in death. They are lost in judgment. They are lost in hell. They are lost in punishment. They are lost forever. Ang pagutana, mga kaigsunan, kahigalan, what shall we do for the lost people and the perishing souls? Ato rabang ipiyong ang atong mga mata? Magkuyugpos rabata sa atong mga kamot? O walay mahimo? Ang Matthew 24:14, nagaingon, and this gospel of the kingdom shall be preached in all the world for a witness unto all nations, and then shall the end come. Usahay, naanagal ni mga promotion about ministry. Ang pangutana dayon nila Binas Publishing, unya, maka-income po tana. Ang giingon sa Ginoo, din shall the income. Ang uban po, ayaw na lang appeal. Kaya di yuta ka-income, ana. Higala igsoon, na iuban nga mga sinultihan sa kariyadto sa mga literature evangelist, yung mga hilis na lang ang tikod sa sapatos, wala lang gihapoy klarong income. Pero ang Dios nag-ingon, kung ikaw mo appeal sa buluhaton, imong iwalis tibuok kalibutan and preach in all the world for a witness unto all nations, and then shall the end come. Unsaon paghuman sa kalibutan kung ang katawhan sa Dios dili mo partisipar sa nagkadaiya nga buluhaton, hilabi niya diha sa pagduso sa pinatik
tungod kay ang Dios nagasaad nga kung siya ikaw gako muapil sa buluhaton og mulukop sa tibuok kalibutan og ang katapusan moabot na. Mao na man lang na higala igsuon ang atong gipaabot. Kanang malukop ang tibuok kalibutan sa pagbinsahi para ang Dios mobalik na ni ining nagkanam og nagkagunob nga kalibutan. Call Culture Ministry, page 18, it says, Jesus is calling for many missionaries, for men and women who will consecrate themselves to God, willing to spend and to be spent in His service. Nanawag ang Dios, sumala sa sinulat ni Sister White, naghangyong ang Ginoo ug daghan ng mga misyonaryo, babae ug lalaki, nga diin mutagana sa ilahang kinabuhi, alang sa buluhaton sa Dios. The Lord calls upon our youth, mga batanon, dili sa Northern Davao Mission, dili si Pastor Birba ang nagsulti nini, but the Review and Herald on May 16, 1912 by our Prophet Ellen G. White, nagsulti siya, gipa, gihatagan siya vision sa Ginoo, nga nagingon, nga ang Dios nanawag sa mga batanon. Batanon, wake up! Apil ta ni ining sa grado nga buluhaton. The Lord calls upon our youth to labor as canvassers and evangelists, to do house to house, work in places that have not yet heard the truth. Magbuhat ta sa lugar nga diin wa kabati sa kamaturan. Those who will go forth to the work under God's direction will be wonderfully blessed. Pagkanindot, higala igsoon sa saad sa Ginoo. Nga kung ikaw gako, makiglambigit ni ining buluhaton sa pinatik. And the Lord told us that we will be wonderfully blessed by our Lord Jesus Christ. Amen. Higala igsoon, pamalandong ikini ang pulong sa Dios. Nga nagasulti, nagapasantob sa matago sa kanato, dilita niya pasagdan kung muapilta sa buluhaton. Dilita niya hatagan o problema nga di na ito masulbad. Because according to Him, God promised us, kung muapilta, ingon siya, He will be wonderfully blessed. Our commission is to let the light shine forth everywhere from the press. By the printed page, the light reaches the isolated ones who have no opportunity to hear the living preachers. This is the most blessed missionary work. Abi ninyo, mga kaigsunan, mga kaubanan sa buhat, doon na gyoy mga lugar nga di hindi makadungog ang mga katawhan diha sa mga mensahe sa radyo, diha sa mga mensahe sa mga living preacher or mga pastors, diha sa mga crusade, di sila kadungog. Apan mga kaigsunan, ilaha lang makaplagan ang kabatuuran diha sa pinatik according to Call Culture Ministry, page 20. Now the question is goes like this. Usa ka dakong hagit og pangutana, is the publishing ministry needed today? Yes or no? Siguro diha sa inyohang mga puloyanan, makatubag mo siguro og yes. Very badly needed ang publishing ministry karon. The preacher writes his words on water, but the writer carves his words in stone. Tinuod, nagasubaybay ka mo, nagapaminaw ka mo karon sa PCSP series. Apan, isiguro na ko sa inyo ha, humani ining series sa usa ka semana, swerte na lang kayog na ay 50% nga inyohang mabilin, may silsil sa inyong hunahuna o kasing-kasing. Apan kung ikaw o ako, magahimo sa buluhaton, muapil sa kinigitawag o pagkatakatag sa pinatik, a sermon may be preached and son forgotten, but a book remains according to life sketches
382. Books distributed in 10, 20, even 50 years ago are still preaching. They will lead our souls to Christ until He comes. Dunay usa ka istorya sa mga literature evangelist, banag asawa magunay sila ni apil sa buhat. Kining mga tawhana, nag-arkilara ni sila dito sa Jinsan, nag-arkilag balay. Ugtuod man, namalhin ni sila sa malalag higalay son. Sila pagbalhin, nanghipo sila sa ilahang mga butang kay mamalhin God. Unya, dunay libro nga nabilin, nga katong The Great Hope, nga gagmay pamphlets nabilin sa Katri. Ambot o gituyo ba ito nila o bilin? Pero nakasiguro ko nga gibilin nalang yung tour na limtan bagaha sa maong mga literature evangelist nga namalhin na padulog sa malalag. Abi ninyo ang istorya, mga kaigsunan, mga kaigilaan mo kini. Na samtang gibalhinan po o nainamuyo na puglain, dili Adventista na puyo. Ilang nakita ang Great Hope diha sa Katri. Ilang gisulayan. Gitistingan nilag basa mga kaigsunan. Uy, nakita nila ang kamaturan. Ang tinuod nga adlaw ipapahulay. Ang tinuod nga paglaom diha kang Kristo. O sa laktod nga pagkaistorya higala igsuon. Kining mga tawhana nga namuli sa pagpuyo atong ni atong mga literature evangelist na kumbirter pinaagi lang ni atong libro nga Great Hope. Books distributed 10, 20, even 50 years ago are still preaching. They will lead souls to Christ until He comes. Sa ato pa mga kaigsunan, duugay ni madugta o dili gyud siya madugta tungod kay ang Dios, bisan pa sa Spirit of Prophecy, Spirit of Stagna, sa dihang maplastar na ang libro sa kaluwasan, diha sa kabalayan, kanang libruha mga kaigsunan, bantayan ka na sa manulunda hangtod nga ilang mabasa ug ma-inspired sila sa pagbasa tungod kay ang balaang Espiritu Santo magalihok ni ana nga libro diha sa kabalayan sa mga katawhan nga wala pa sa kamaturan. It is true that some will seldom look at them. The time will come when these books will be sought for unread. Iyang mabasa Testimonies volume 6 page 13. Ingon diri, more than 1,000 will soon be converted in one day, most of whom will trace their first conviction to the reading of our publication. Wow! Review and Herald, November 10, 1885. Gitagna na daan that more than 1,000 in one day nga makumbirter diha sa pagalagad sa Dios. O sa dihang gitris up mga kaigsunan gisuta, sumala sa Review and Herald, nagauna, nakumbikto o nahimo sila na kumbirter tungod sa ato ng mga pinatik or publication. Ingon dili, Testimonies for the Church, Volume 9, page 62. Our publication should go everywhere. Bisag asa ni siya pa ingon. There are many places which the voice of the minister cannot be heard. Places which can be reached only by our publications. The books, papers, and tracts filled with Bible truths that the people need. Higalay soon, mga suking tigpaminaw. Dunay mga lugar gyud nga di mawalihan sa ato nga mga ministro. Dunay mga lugar nga di madunggan ang mga mensahe sa atong mga ministro. Apan ang libro sa kaluwasan, ang libro sa Ginoo, muabot ditong dapita o kini muhatod kanila sa kinabuhi nga walay katapusan. Why the church needs literature evangelist? Sultihan mo nako. Katong simbahan sa Seventh-day Adventist diri sa Northern Davao Mission ug YLA, hastang purduyag yun nga klase sa simbahan. Pinaka less fortunate ang usa ka simbahan nga walay literature evangelist. Pero ako nakasiguro throughout Northern Davao Mission, all of our churches
here in NDM territory, I know by God's grace, by God's leading, naa nagyoy mga literature evangelist ang matag iglesia. Amen. Ang wala pa, tawagi lang ko ninyo kay tudluan mo na ko o lecturean mo na ko about literature ministry. Pero nakasiguro ko igsoon nga naa nagyod posible ang tanan. Bisan gani dito sa mua sa po, sa diha nga nang recruit ko, sa diha nagpahibalumi sa akong misis nga dunay summer program. Abi ninyo mga kaigsunan, dunay usa ka batan-on nga miapil ni ana lang sa Bado nagkita sila misis. Sa dihang giingnan sa akong asawa, gaday, apil ta sa kanbasing ug walay pagduwa-duha, kini nga batan-on miapil. Apan sa diha nga miapil, nananghid mis ginikanan. Nakiglantugi pa ko sa ginikanan sulod sa duha ka oras hapit sa pag-explain ngadto kaniya, pagpahibalo kaniya, gisaysay nako gyud ang pagkaimportante sa publishing ministry. Sa tinuod lang igsuon, ako nagyoy miingon sa bata, babae man, ikuday, ako na lang gyud siyang gi-reverse. Ayaw na lang og apil kay basig mapasmo ka. Ayaw na lang og apil basig gukurot kay iro. Ayaw na lang gyud og apil day kay basig unya maproblema hinuon ka sa mga trabahoon diha sa grupo or sa kwarter ug madiskuryo hinuon ka sa buhat. Ako siyang giingnan. Ingon ang maong batan-on, Pastor, unsaon nako pagkabalo kung unsa ang publishing ministry ug di ko maka-appeal. Please, pauban ako ninyo. Niadto lang yung niaging Domingo mga kaigsunan na hitabo. Ang lalaki, ang amahan, sulti. Ingon ang amahan, Pastor, ayaw sa eksaba. Ako say, papangutanaas kong anak. Yes or no rani? Kampante kayong amahan nga di gyud muuban unta ang bata, dili niya paubanon gyud. Positive kay siya nga di makauban ang iyang anak. Nagampo ko sa hilom. Hinghangyo ko sa Ginoo, Ginoo, ikaw nay bahala ning amahanan ni. Tanduga ang iyang kasing-kasing. Pagpangutana sa iyang anak day katapusang pangutana. Unsa man mo appeal ka sa kanbasing ministry or dili? Kay kung dili, ihatag nako ang imuhang gusto kung unsay gusto nimo aning balay. Di ta ka papasmuhan, i-provide namo ingon nga ginikanan ang amo obligasyon, responsibility diha sa imo. I-double, i-triple pa namo day. Basta lang yun, magpabilin ka diri sa panimalay. Ang bata mga kaigsunan, naglingo-lingo. Hilak ingon siya, pa, tuguti ko. Unsaon ako pagkahibalo kung unsay ministry ni Jesus Christ kung di ko nimo papilon sa publishing ministry. Abi ninyo mga kaigsunan, ang maong amahan, niampo na lang siya ang anak, nagbakho, dangoy-ngoy, ug ang bata miuba na mo o karon na siya na-sign sa Mati Davao Oriental. Igsuon, sultihan ko ikaw, bisan pag-usaon ni Mugdili, tungod kay ang Dios sa iyahang pagtawag, dili ni siya pwede kabalibaran. Personal contact still gives the highest results in evangelism. Millions will never come to our hospitals. Minilyon nga di makaadto sa atong mga sanitaryum. Di makaadto sa atong tulunghaan. Bisag sa atong mga churches, services, evangelistic meetings, di kadto. Bisag ang mga mayor, mga gobernador, mga senador, mga pangulo sa kadaguan diri sa atong nasod, dili makatambong sa atuang evangelistic effort. But through the printed pages and even Bongbong Marcos, nakita na ko yung picture nga gigakos niya ang Steps to Christ, that one day, soon, nga makit-an usab nato ang ato nga mga pangulo diri sa atong nasod dito sa langitnong puloyhanan.
di makaadto sa atong ospital. Di ang uban di kaadto sa tulunghan. Ang uban dili makasimba sa atong iglesia bisan sa ato nga mga evangelistic crusade, dili sila makaapil tungod sa ilang kabisi. Apan sa mga batan-on ug mga kaigsunan nga gihatod ang pinatik dito sa government offices, mabasa nila mga kaigsunan hinungdan nga makumbertir ug makabaton sa kaluwasan nga gitagana sa atong Ginoo ingon nga personal nga manluluwas. Opportunities to speak a word in season to souls ready to die in discouragement. Volume 6, Testimonies, Volume 6, page 335. They could converse with people carrying with them the fragrance of Christ's life. God calls for workers for every church. Nagtawag ang Ginoo og magbubuhat sa matag iglesia. That is why ginasinggit mga kaigsunan nga kinahanglan ang matag iglesia naa na siya church-based LA. Kumusta man NDM churches, inyo bang gidawat ang dako nga hagit sa Dios nga sa matag iglesia makapili na ta og gitawag na to og church-based literature evangelist. Ingon dire, if the members will do his will, if they will strive to impart the light to those in darkness, he will be blessed their efforts. Pagapanalanginan sa Ginoo ang ilahang mga paghago. Abi ninyo igsoon, daghan na kayog mga testimonya, nga daghang kayog na kumbirter sa pinatik diha sa pagbuhat sa atong mga pinalangga ng mga kaigsunan. May the Lord move upon many of your young men and women to enter the canvassing field as canvassing evangelists. By the canvassing work, the truth is presented to thousands that otherwise would not hear it. Our time for work is short. Higala igsoon, nanawag ang Ginoo diha sa imong kasing-kasing. Ikaw gisinggitan sa Dios ni ining kagabion nga gikinahanglan ang pag-apil sa buluhaton tungod kay ang panahon gamay na lang mga kaigsunan. Call Pulture Ministry, page 20. My brethren and sisters, remember that one day you will stand before the Lord of all the earth to give an account of the deeds done in the body. Then your work will appear as it really is. The vineyard is large and the Lord is calling for laborers. Do not allow anything to keep you from work of soul saving. The canvassing work is a most successful way of saving souls. Will you not try it? Gipangutan na pagyo ka, di bagyod nimo testingan. Igsoon, nindot bayagyod kayo nga kung ikaw tua na sa langit nung puloyanan. Unya na yung mukuhit ni mo. Musulti. Muingon. Sister. Brother. Salamat kayo. Nga pinaagi ni atong libro. Nga imuhang gidala. Dito sa among panimalay. Mauto'y hinungdan. Nga naapod ko karon ni ining dapita. Uban kanimo. Can you say amen for that? Jesus is calling you. God is counting on you. Nanawag ang Dios, diha kanimo. Giihap ka sa Ginoo kung kinsa tong muapil sa buluhaton. To save souls should be the life work of everyone who professes Christ. Christian Service, page 10. Kini mo'y pinakapait. Nganong pait, pait pas panyawan higala igsoon. Kita excited na mo atong langit. Kita naghandom naglangit. Do na pagali kanta gani. Nga paborito kay sa uban. Mingon nga naghandom ko og langit daw di ka hulat. No, di nakahulat. Lami na kayo yatog langit. Pero kung musinggit kisay mo apil buhat, di mangapil. Bisang nalag magliman. Bisan nalag mag 1,000 missionary. Bisan baka magimog mahimong ili. Niya egsoon ang kamatuoran
nanawag ang Ginoo niini nga kagabion kaninyong tanan. If we are not willing to make a special sacrifices in order to save souls that are ready to perish, how can we be counted worthy to enter into the city of God? Gusto ta mo at tuglangit, pero gitawag ta sa Ginoo nga paapilon ta sa buhat, apan di ta makaapil, usaon pagkwinta sa Ginoo dito sa ihang syudad. Testimonies for the Church, Volume 9, page 103. Sa katapusan ni Galegson, kining tawhana, kauban ni namo sa hotel samtang may nagpuyo dito sa Iloilo, sa amo ang National LA Convention nga gipahigayon. During the awarding, ako siyang gisubaybayan. Taga Mountain View College ni siya Egson, wala lang ako nakuha ang iyahag yung tinuod nga pangalan, pero may rapod kay para di malibak. Kining tawhana Egson, usa ka top notcher, giila nga awarde sa tibuok South Philippine Union Conference. Gani, kung dili magaling ni top 1, naagyo ni sa top 2 ning tawhana. Og sa diha nga gi-interview siya ni Pastor Inato, unsa may nakapaaghat nimo nganong miapil kas buhat? Ingon siya, gipadamgo siya sa Ginoo. Sabi niyo, Egson, kining tawag padamguhon ay hapamubuhat. Pero kining tawhana, gawa sa damgo, gusto siya nga makiglambigit sa bulhaton sa Dios. Makaingon ko nga, how do you kayo nimo in English ning tawhana? How do you kayo nimo sulat? Unya, sakto gyud pod og barug kay maay man gyud pod ni manulti kay maka istorya man mi didto sa hotel. Pero abi ninyo Egson, nahila ba nga kong kasing-kasing sa diha nga mi testimonya ning tawhana? Manganba siya. Og sa dihang maka-order na ang customer, mga mayor, mga gobernador, mga pare, mga madre, mga teacher, mga manager, og bisan pa, mga elite yung mga tao, iyang pangatuon. Pero sa dihang mo-order na mga kaigsunan, miingon ra siya sa iyahang customer, ma'am, pasaylo ako, di ko kabalo mo sulat, ikaw sa isulat. Sulat po mga kaigsunan, mangutana ang customer, pila may ako apong kwanda sir, muna muna, ma'am, pasaylo ako, kay di ko kabalo mo basa, kamaulang ko mo kwinta. Nakaingon ko Egson nga nung niapil ni sa buhat ng tawhana, di kamao mo sulat sa contract pad sa ihang order. Di po kabalo mo basa. No read, no write. Pero no surrender sa buhat sa Ginoo. Ingon siya, naghilak samtang nagtestimony. Nga gituyo siguro sa Ginoo nga makaapil siya sa buhat, aron mapahibalo ang mga intelihente nga mga kaigsunan nga pwede na yun makaapil kay bisan gani siya ni apil sa buluhaton. Dili ingog makakwarta apan mi apil siya sa buluhaton tungod kay naidako siyang lulan nga ang mga pari, ang mga dagko nga makatauhan sa kalibutan maminsahian kay gipakamatyan siya ni Kristo dito sa Kalbaryo sa Cross. Gahilak igsuon gatestimony kining tawhana. Last year, ang iyang sales, hapit 1 million igsuon. Ingon pa niya, wa ko nag-apas anang hapit 1 million. Ang akong giapas, nga kining mga pari, kining mga pastor sa ubang denominasyon, hinaot unta nga magkita sa langit, higala igsuon. Pastors, elders, teachers, brethren, who are capable to do this work in publishing ministry, I appeal you, please, even you join as part-timer or full-timer or anytime or sometimes you will work for the Lord in publishing ministry. Please, I appeal you that the Lord will bless you more as you continue to serve Him, to serve the people who are in darkness, to reach the people to Jesus Christ, and above all,
nga makaabot sa langit nung puloyanan. Niini nga kagabion, hinaot nga ang Dios magatabang o magapanalangin kanatong tanan. Nagkalibog karon ang kalibutan sa nagkadulot.